Nagpapasalamat po ako. Mismong Silantawan Basilan Mayor Nurcia Ismael ang nagpasalamat sa tanang ahensya sa gobyerno o pribadong sektor nga mitabang aron mahimong malampuson ang medical outreach program. Kini ang nasabutan sa mga sundalo, kapulisan ug lokal nga gobyerno nga tabang aron daghan ang makabenepisyo. Mas nalipay sa programa ang mga bata nga gipangdalitan og parlor games o feeding program. Bilang mayor ng municipality ng Lantawan, nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat. Nagpapasalamat po kami sa mga tulong ng iba't ibang agency. Lakip sa ilang programa ang paghatag og libreng serbisyong medikal, tambal, ibot sa ngipon, tuli, pagbakuna, laboratory test, serbisyo sa pagplano sa pamilya o gupit. Mihatag usab og libreng tsinelas, school supplies, libreng live birth registration. Matud ni Lieutenant Colonel Bernard Samin, kini ang ikaduhang higayon nga nagpahigayon sila og susamang aktibidad sulod ning tuiga. Ang una didto sa isla sa Sibago ug ang ikaduhang higayon dinhi sa lungsod sa Lantawan. Sa tumo nga mapalapdan ang serbisyo sa mga residente sa nagkalain-laing lungsod ubos sa ilang area of responsibility. Na maipakita natin na pag peaceful at secured ang area, na ihahatid natin ang serbisyo ng lahat ng agencies ng ating government. Matud ni Lieutenant Colonel Samin, importante ang paghatod sa sama niini nga serbisyo ngadto sa mga lungsuranon, ilabi na ang libreng serbisyong medikal sa mga hilit nga dapit nga walay ospital, walay butika ug walay doktor, aron malikay ang katawhan sa paghimo og dautan. Nagpasalamat usab ang Tagalantawan sa gihatag nga serbisyo sa puwersa sa gobyerno ug sa LGU mismo nga nakahatag og kahupay sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Nakaambit usab sila niini sanglit dili na sila moadto og doktor aron magpakonsulta. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.